guys. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, ini ang usab ang tulumanon nga giuluhan kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang magkauban nato din sa istasyon ang atong mga kasamang radioman sa technical side. Di karon diri no, si kasamang radioman Tax Ilumba, si kasamang radioman Danny Luod on leave, okay? O sige hapon atong pasiunang pagtimbaya no sa atong station manager, ang atong amahan dinhi sa istasyon, station manager Edgar Dagumo. Uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa maong Sibiyahanan no, RMN Dipolog. Both gyud sa AM band o sa FM band. Okay. O sige po no, dili na to kalimtan ang atong pagyukbo pagtahod sa atong spiritual nga amahan sa atong Diocese of Dipolog, Most Reverend Sibero Kairmari, uban na gyud sa tibuok gyud niyang mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpagamahan dinhi sa atong dapit no. O bisa na no mga kaparian nga wala mahisakop no dinhi sa diocese atong pagyukbo pagtahod gihapon kanila. O kaninyo nga mga nag-monitor karon, nagtanaw ron sa live stream sa RMN Dipolog, o gusab sa mga naminaw gyud sa radio, AM, FM, akong paghiyukbo kaninyo nga tanan. O sige hapon maayong adlaw sa Ginoo. Okay? O gusto pa may nalimtan? Okay. Nako, no? Ako moingon kaninyo o kanatong tanan maayong adlaw sa Ginoo o akong pagyukbo kaninyo nga tanan. Okay, padayon ta sa atong gihisgutan no. Maraton yun nga paghisgot may labot na sa the teaching authority of the church. Okay, sa ato gining pabarug ni nga tema kay diri man tagyod na dirita na nagkabahin-bahin no sa kapakyas nato sa paghisayod bakha niini o wa nato mapuy ikining mensahe no sa kamatuoran may labot na sa the teaching authority mao na nagkabahin-bahin ta sa tinuhuan no wa ta mag-usa no nya mayo nga timan-an nga kung naa nato ang authority sa pagpanudlo nga sa ako nang giingon kaninyo sa miagi natong Sibya nga gihuptan kini sa mga obispo nato no mga obispong Katoliko nga naa nila ang authority tungod sa kanang gitawag natong apostolic succession nga si Kristo gahatag og authority sa iyang mga apostol ug ang mga apostol gahatag og authority sa ilang mga sumusunod pinaagi sa pagpandong sa kamot nga kanang gitawag natong ordination nga only the Roman Catholic Church no nga ordination ang masumpay gyud no masumpay gyud ba ang iyang
paghatag og authority gikan sa mga apostoles, no? O sa ubang mga pundok dili sila kahatag og kanabang historical evidence nga masumpay ang ilang kagikan. Only the Roman Catholic Church. Gani sa miagi natong Sibya, by the way sa miagi wa ta ka live ato. Nagpa-replay lang ta ni Dani kay wala man ta diri, no? Natay gilakaw og sayo, no? Niadtong miaging Domingo mo nang wa ta ka live program. So katong inyong nadungog replay lang to, no? Pero sa miagi pong tema, no, may labot gihapon ni ining authority, no? Sa miagi, ang akong gihatag ninyong pamatuod nganong ang authority sa mga apostola sa mga obispong Katoliko. Atong gihatag kaninyong example sa pagpamatuod kadtong obispo nga Katoliko nga gitawag og Ignatius of Antioch. Ikatulong obispo sa Antioquia. Nganong makaingon ta nga naa sa mga obispong Katoliko ang authority, genuine gyud. Tungod kay si Obispo Ignacio, Obispong Katoliko. Unya ang ga-ordain niya, ang iyang teacher, ang iyang magtutudlo si Apostol Juan. No? Nana sa church history. Si San Juan ang naka-Christianize niya o naka-authorize niya. Usa man to ka Obispong Katoliko si Obispo Ignacio. Og sa iyang suwat gani unang nakita ng pagtawag-tawag o Catholic sa iglesia nga gituko ni Kristo. Niingon si Ignacio nga Catholic ang Church of Christ. No, Catholic. Kay ang tinuhuan ni Kristo pang tibuo kalibutan man. O nang gitawag sa universal o Catholic. Kay mao man ay distinguishing mark o kalainan sa New Covenant Church. New Covenant people of God kung itandi nato sa Old Covenant people of God. Katong Old Covenant people of God, itawag to Jewish religion. Nganong specific man siya nga Jewish, mga Hudiyo. No? Kay kadtong Old Covenant Kingdom, dili pa to para sa tanan. Ang unang gitawag sa pagkakatauhan sa Diyos, kadto lang mga Hudiyo. Di ba? Mga Hudyo. Mo bitaw nga, kung dili ka Hudyo, isipon ka niadto og mahugaw. Kaya man kay apil. Pero it does not mean nga na ay gipalabi ang Diyos nga but pasabot nga alang lang yun sa mga Hudyo, dili. Kay ang pagtawag sa Ginoo, kuan man, kanamang namay ka nang gitawag og unang ang-ang. Dayon ikaduhang ang-ang. Okay? Una, mga Hudyo lang sa. So, mao tong Jewish religion. Gani katong Jewish religion before pa ato, naman to'y kanang gitawag na to patriarchal religion. Katong before ba ni Moses. Sa dili pa tong Judaism na panahon ni Moses, una ato, napato'y patriarchal. O mo gito'y actually unang bahin. Then, ang ikaduha, mao na dayon Judaism religion. Na-transform ang patriarchal to a Jewish religion atong panahon na ni Moses. Oo. So, para rato sa mga Hudyo. Pero ang ikatulong bahin nga mao gyud ni magpabilin dayon magpadayon mao na ang Christianity. Ang gitukod ni Kristo. Sa to pa ang Judaism gitransform into a universal religion. Religion mao ng Catholic. Mao bitaw nga si Kristo imbis iya ngalan mao gyud gamiton sa pagtawag sa iglesia, okay, si Pablo sa iyang suwat, tawgon man yun ni Pablo og ngalan, iya man yung gamito ng ngalan sa founder mo nang mabasa ng Church of God o Church of Christ. No, hinganlan yun ang ngalan sa Diyos o di ba ka ngalan sa founder mo ng Church of God o Church of Christ. Mo na description ni Pablo sa pagtawag sa iglesia. Pero kana yung gikan sa baba gyud sa Ginoo, no? Gikan gyud ni Kristo ang gusto gyud niyang ipatawag gyud sa balay sa Dios. May gitag balay sa Dios, double meaning man na building or katawhan. Nana sa 1 Timoteo 3:15 nga ang iglesia gitawag og balay sa Dios.
Kano man. Kay kita god mga sakop, mga tao, templo man ta, no? Ang gining atong lawas templo man ni sa Dios. Balay ni sa Dios ni atong lawas mo bitaw ni ato hugahugawan og sala o hugahugawan pug material. O if we respect, if we love God, sumo nang dapat limpyo ning atong lawas. Okay. Puloy-anan man ni sa Dios, di ba? Sumo na nga katawhan sa Dios, ang iglesia balay na sa Dios. 1 Timoteo 3:15. Dayon giingon dag haligi og sukaranan sa kamatuoran. Di ba? Haligi og sukaran sa kamatuoran. Og mao ni nga kining Christianity nga gitukod ni Kristo pang tibuo kalibutan na ni siya. Muna siyang Catholic. Muna nga gikan sa babagyo ni Kristo ang gusto itawag niya sa iyang balay diri sa New Covenant. Nasa Marcos 11:17 katong naingon siya nga, di ba, nga akong balay, my house shall be called a house of prayer for all nations. No? Tawgon kuno og alang sa tanang kanasuran, di ba? Niya nang Marcos 11:17 mo na iprueba nato nga ang gusto ni Kristo itawag sa iyang New Covenant Kingdom, New Covenant Church, kanang adjective nga universal o Catholic. Wa siya mo ingon nga ang itawag ninyo sa akong balay, akong ngalan. Although, pwede gihapon na, kay gisgutan man na ni Pablo. Di man po na sayop kung moingon si Pablo, Church of God. Kay God man po. Diyos man si Kristo. Nya iya man po sa Diyos Amahan mo nang bisag ang gusto gyud ni Kristo itawag kana yung universal o Catholic. Kay mo man nalitok ni Kristo. Marcos 11:17, di ba ningon siya, ang akong balay pagkatawgo ni o paggahinganlan ni alang sa tanang kanasuran. So ito pa, universal. So ni anang tudlinga sa Marcos 11:17, ang gusto gyud ipatawag ni Kristo sa iyang New Covenant Kingdom, universal. So ito pa, Catholic. Kay kanang Catholic, kikan man na sa Grigo nga pulong kataholos o Catholis nga sa in English throughout all. So ito pa, universal. Mao na gusto ni Kristo ipatawag sa iglesia. Mao na nga si Obispo Ignacio, katong ikatulong obispo sa Antioch, iya gyud ang gilitok ng pulong Catholic. Di ba? Mao na nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios at the same time Catholic. Kaya gitawag man siya Catholic. Di ba? Hinoon na yung mga translation sa Biblia nga di ni mo mabasa ng word Catholic. Pero na po yung mga translation nga gihubad yan ng for all nations o Catholic. So muna yung mga kanalabi na kanang mga dynamic translation sa Biblia. Pero granting nga wa gyud mabasa litra por litra, pero dili man po na sabton nga kumo di mabasa dili tinuod. Diba? O pagkadaghang dili mabasa nga puros tinuod. Sama na lagi ni Obispo Ignacio nga disipulo ni San Juan. Naa sa church history. Wa na sa Biblia pero tinuod. Katong Dark Ages, katong Inquisition, katong Crusade, mga panghitabo na niadto nga wa na ma-record sa Biblia, pero tinuod. Mo bitaw na naagali mo ingon nga adi ko mutuwa na kay wa sa Biblia. But pasabot di ay tanang tinuod na sa Biblia na di man na mao. Pero sanang kinsay nakapulis sa katungdanan ni Felix Manalo as leader nila. Di ba? Ang unang yung leader anang INC si Felix Manalo, ang founder ana. Gitawag na executive minister, gitawag kanila nagsugo. Di ba? Ang Hill pagyud. Pagkamatay ni Felix Manalo, kinsa may ilang gipuli nga mo padayon sa katungdanan ni Felix Manalo nga leader sa INC. Ang gipuli nila si Eduardo Manalo, ang anak, di ba? Tinuod na record na sa atong history. Pero mabasa ba na sa Biblia? Dili. Yeah. Wa man na ma-record sa Biblia nga si Eduardo. Di si Eduardo. I'm sorry. Di pa dito si Eduardo. Correct. I stand corrected. Ang pagkahumanday ni Felix, katong yang anak yun nga si Iranio pa di ay. No. Akong gikurihan na nasipyat ko. Si Iranio Manalo. Then pagkamatay ni Iranio Manalo, ang iyang anak si Eduardo. Sa to pa ikatulo. Si Eduardo di ay. No? Nga anak ni Iranio. So, tinuod na pero dili mabasa sa Biblia. Ingon na pod ang history sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo, dili tanan mabasa sa Biblia. Kay natak-op na kanang mga accounts sa early Christian nga nasuwat sa Biblia kana ang record naa sa Book of Acts. Book of Acts unya mga unang siglo na. So after unang siglo, after sa Book of Acts,
mga panghitabo sa iglesia, dili na mapatik des Biblia. Wa na mapatik sa Biblia. Pras anang nahimong disipulo si San Ignacio ni San Juan, Apostol Juan. Tinuod na, pero di na mabasa sa Biblia. Then punan pa yun ako, no? Si Obispo Policarpo, o Saint Polycarp. Saint Polycarp of Smyrna, ang nahimong obispo dito sa Smyrna. Katoliko man itong obispo. Unya, disipulo po siya gihapon ni San Juan. Disipulo ni San Juan. Mo na nga, kini mga obispo ha, puros man ni Katoliko, mo nang makasigurado kita nga ang authority gyud nga gikan sa mga apostol, kanang authority sa mga obispo. Kay ang ordination sa mga obispong Katoliko, makunik gyud, masumpay gyud panahon sa paghatag og authority sa mga apostol ngadto sa ilang mga sumusunod. Obispo nga Katoliko si Obispo Ignacio. Kinsay ga ordain niya. O kinsay teacher niya, gatudlo niya si San Juan. Si Saint Polycarp mo gihapon, teacher niya si San Juan. Dayon nga pa to si Irenaeus, pero si Irenaeus kung wa ko malimot, kuan siya, disipulo siya ni Polycarp. Murag ikatulo na. Dili gyud direktamente nga gatudlo niya apostol. Pero tungod kay ang gatudlo niya disipulo sa apostol, mao nang connected gihapon si Irenaeus. Di ba? Naaman na sa history nga si Bishop Irenaeus, ang iyang teacher, si Saint Polycarp, kung wa ko malimot. Unya, ang teacher ni Polycarp, si San Juan. Mao na nga, kana tulora akong gihatag ninyo nga ebidensya nga ang authority gyud nga genuine na ay historical evidence ang authority sa mga obispo. Sa ubang mga pundok, wa gyud sila historical evidence. Mo bitaw nga parang dili gamito ng historical evidence, ila na lang sa mga debate mo ingon na lang na sila nga ang anong tuo mo history, nga anong tuo mo ruler, nga anong tuo mo almanac, nga di mo na Biblia, nga anong tuo mo encyclopedia, nga Katoliko founded by Jesus Christ, nga di mo na Biblia. Di bitaw na Biblia. Pero ang pangutana, gasulti ba tinuod ng encyclopedia? Buot ba ipasabot? Ang encyclopedia dili tinuod. Nganong ibutang mo na diha kung dili tinuod? Di ba? Nganong tudluan man ta sa eskwelahan nga pagtuon mo encyclopedia, pagtuon mo world history, kung di na tinuod. Nga sa Job 8:8 giingon diha nga, read the history book and see. Sa ubang hubad noon, dili na babasa ng pulong history, pero kung sabton, maura gihapon kay ipasubay man kuno ang mga panghitabo sa una. Nga tinuod ba yun na? So history ang ipasabot. Mao na sa Tyndale nga hubad o kanang Living Bible, kanang Job kapitulo 8, versikulo 8, history gyud mo giingon, gilitok dia, di ba? Kung naamoy Biblia ang Living Bible. Bisan katong akong amigo nga Sabadista, no? Katong atong nadebate diri sa Arimin Dipolog. Kita ko nga naa siya translation nga Living Bible. Makita mo niya ipabasa ng Job 8:8 sa The Living Bible nga hubad sa Biblia niya. Di ba giingon dia, read the history books and see. Nganong kung mangita tas tinuod i-apil man ng history books, kay naaman sa history books napatik ang ubang history nga wa na masuwat sa Biblia. Di ba? Wa na man gyud na masuwat sa Biblia kato diay mga pangluto sa mga emperador. Dili nimo mabasa sa Biblia nga ang emperador diin na martir si Pablo ug Pedro si Nero. Pero tinuod na. Di ba? Kay sa atong subay sa church history, ang emperador ni adto nga nalutos og napatay si Apostol Pablo ug San Pedro dito sa Roma, ang emperador ni adtong higayuna si Nero man. Pero dili mabasa nga ang ngalan ni Nero sa Biblia. Sumo na'y laing pruiba nga dili tanang tinuod na sulat sa Biblia. No? Di ba? So, mauna mga sukik at tigpaminaw. Mauna nga, kung magdebate gani, basta mo kutlo na may encyclopedia, world history, book of knowledge, minsan lang, dili may mutuwa na, bias na kay Katoliko man na, kasagaran pong mga historian niya.
Kung mo po di ay katoliko, historian, sabto nang di tinuod. So kamo po di kung manudlo mo, mingon mi nga, di mo tuon ninyo kay inyo ra po na. So, dili na mo'y atong tamdan nga maruganan. Makatoliko man o dili ang writer, ang punto diha, tinuod ba ang gisulti? Di ba? Katoliko man ang writer sa usa ka libro o history book, katoliko man o dili, ang importante diha, tinuod ba iyang gisulti? Nya, timan anato nga dili tanang tinuod na sulat sa Biblia. Kana dieng ko ano, ang ikaupat nga Santo Papa, nga si, kung wa ko malimot, si San Clemente. Saint Clement. Iyang ngalan mabasa sa Biblia, kung wa ko malimot, Pilipos 4.3. Kung wa ko malimot, Pilipos 4.3. Dili mabasa diha nga siya may nahimong ikaupat nga obispo sa Roma. Pero mabasa iyang ngalan sa Biblia. Dayon ang nisunod pod ni Pedro as Bishop of Rome. Kay kato si Pedro God, na bishop siya dito sa Antioch. Then ang nakapuli niya dito, sa dihang niadto na siya sa Roma, si Bishop Ibudios. Dayon pagka-wa na pod ni Juan, Ibudios, ang nakapuli niya dito as Bishop of Antioch, si Ignacio, katong disipulo ni San Juan, di ba? Sa dihang si Pedro naabot sa Roma, wa na ma-record sa Biblia, na record man sa history nga dito siya na martir, si Pedro, hasta si Pablo dito na martir. Nga ang emperador niya itong higayuna sa Roma, si Nero, ang bangis nga usa ka paganong emperador. Di ba? Unya, ang nakasunod sa dihang namatay na martir na si Pedro, ang record po sa history nga na Bishop of Rome, mao si Linus. Linus. Dili mabasa nga si Linus mo'y nahimong ikaduhang obispo sa Roma. Nga, ingin na to ikaduhang Santo Papa, puli ni Pedro. Dili na mabasa sa Biblia, litra por litra. Pero maunin na record na to diya sa list of popes. Mabasa ka na sa Wikipedia, di ba? Di ba? Tinuod na, bisan dili mabasa sa Biblia. Pero ang ngalan ni Linus mabasa sa Biblia. Dili lang mabasa nga siya may nakapuli ni Pedro as leader of the church. Di ba? Asa man mabasa nga ang ngalan ni Linus, kanang ikaduhang Santo Papa. Nasa ikaduhang Timoteo 4:21, no, kung ako malimot, no, akong tanawon diri samtang mag-istorya ko pakli pod. 2 Timoteo 4:21, no. Atong basahon ni og abatan na limot. 2 Timoteo 4:21. Okay. Asa na ba to? 2 Timoteo, 2 Timothy chapter 4 verse 21. Nama, o gyud. Akong basahon na diri sa King James Version, gingon. Do thy diligence to come before winter. Eubulus greeteth thee, and Pudens, and Linus, and Claudia, and all the brethren. Niadto nakaingon lang ko basig parehas lag ngalan, pero di ginamao. Pero matod sa mga nagtuon og kasaysayan, mao magyug kuno ni kining Linus nga gisgutan diri ni Pablo sa iyang sulat ni Tito. Tito lagi. Tito. Ay, nasipyat na po ko. Lahi din ng Timothy o Titus. Okay, unsa man eh. Ang kulag tulog siguro. 2 Timoteo 4:21 ang gisgutan diri kaning Titus day lain na po ni sunod na po ni nga basahon. Pero napatik ni siya kani akong giingon ninyo sa 2 Timoteo 4:21. Iyang nasulat sa iyang sulat ngadto kang Timoteo. Sulat ni Pablo ngadto kang Timoteo. Nagingon siya nga, do thy diligence to come before winter. Eubulus greeteth thee, and Pudens, and Linus, and Claudia, and all the brethren. Kining Linus. Mao ni ang ikaduhang pope. Dili na to mabasa sa Biblia nga pope si Linus, si Pedro po di na to mabasa nga pope si Pedro. Pero kung atong sabto na nga termino,
Naa sa Biblia kay kanang Pope God mao man na ang katungdanan sa pagkatinugyanan sa Yahweh sa gingherian. Nya kay si Pedro man gyud tong unang gitugyanan sa mga Yahweh sa gingherian. So muna gitawag na to Pope, di ba? Oh. So mao na nga kay gitawag naman nag-Pope ng katungdanan nga tinugyanan sa Yahweh, mao na nga karon tawag na to nag-Pope. Mao na nga ang unang Pope si Pedro. Pero sa una wa pa na hinganli og Pope. Di ba? Dili na sabton nga sa diyang gihinganlan na sa termino nga Pope, mo pa'y pagkahimugso anang pagtulunana, no? Dili na, no? Kay para sa anang bata, dili man ang ngalan sa bata mo'y nagkapatungha sa bata. Ang bata na ana, awahay lang hinganli. Pras gud aning Pilipinas, naana ning lugara sa wa pahinganlig Pilipinas. Kana pong katungdanan ni Pedro nga tinugyanan si Yahweh, naana, awahay lang siya gihinganlag Pope ni adtong 6th century. Di ba? Na may moingon nga, kanang pagtulunan nga Pope si Pedro, diha naman na nagsugod sa ika-7 siglo, ika-6 nga siglo. Dili. Mahimo nga ang termino, nagsugod ni adto lang 6th century or 7th century. Pero ang katungdanan nga gihinganlan ana, naana. Kay naa naman tong niingon si Kristo, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, o mao man ay Pope, mao man ay gitawag og Pope. Di ba? Naana ang maong katungdanan, awahi lang hinganli og Pope. Di ba? So, wa naman tayo igong panahon ato ning ipadayon sa sunod Domingo po, no? Atong i-establish, no, nga sa Kingdom of Jesus Christ na ay si Prime Minister og una si Pedro og musunod ng mga Santo Papa na to. Uwan. So, wa naman tayo igong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN